Sir. Elsa, hello. Welcome to my Karon house. naaran tos tumoy sa kahoy ang kuan. Ana di ako manoy nga kuhagbat. Wala, yan gising. Bunal-bunalan akong iro nga tulo akong luwa ba. Sa ako nga kay di mo matay. Dugay maguna mamatay, sir. Bat sa ting. Anes ako magulang nga iya mangilak na tong kanang tie wire nga baga kayo. Kaana siya gabagting ka hilak ko siya hilak. Nagon may diha sa musala god binanalay siro. Ding chig dagagawas. Wa mo gid matay. Agi pusil na lang eh. So to, sir, nabuang. Buang. Sa makapa. Gigaway, gidas man ganong amay sa gawas. Dayon mo to natakdan. Dayon. Wala na maka na ako magulang di na buhay giro sa katong trauma. Trauma gid ni. Wala na mo'y pet sa inyo ron, sir. Kabalo ka askal ra to. Kanang askal ba nga naanad na namo ba? Sus Ginoo ko. O sa pailino ba wala gyud. Kanawa ra bumusa mo sa kinilipa. Si Doktora Kapuyan pud. Ang Kailan ba mo Doktora iigit? Kapuyan no? Oh, yes, sir. Naa si tag 5,000 nga pag. Wow. Karon kay wa man poy hanaw. Duto si iyang mga Mabalhibo, kuwan, eh. Kay wala man siya magsaba nga ingon adto ang presyo. Kay siyempre mangsuko yung igsuon. Kuan. Ay, Nasa ano to, dibuhi. kulintas ni. Paguli niya, patay na iro. Welcome. Sige, mas 35,000 ay. Gibugno man dahil sa mga askal po nilang mga kuan niya. Ang iyang ate nga babae na namubuog tubig at kanang bulak. Oh. Kita siya nga gibugno. May ana po chi din. Pagkamay, sandahan na. Ang fag na day, ang pag